Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Oh, bro. Uy, sorry ah. Abi ko bag si Carla na bro. Murag may lain ko nabantayan ni mo bahay ni Carla na. Ha? Sa'yo sa buntag, si Carla nang gusto nimo makita. O kasi buti pa sa busa ko nakita kagin ng kadlawon pag ulit na to. Nag-giumpaan mo si Carla. Ha? Buot mong ipasabot bro nga ni agid si Carla? Ay, paita. Mao gina diferensya nimo magkainom bro. Inibata nimo. As in deleted yun ang tanang memory sa nang hitabo ng gabi una. Oh, bro, niya ba si Carla? Siya barong nagluto? Niya! O gipani ko niya sa imong kwarto kay andam na ito pamahaw. Good morning, Sir Derek! Ang gwapo kong Sir Derek! Mura kagiyamog sa kabuntagon nga kapiskay sa nagmila-mila kong mga mata. Usa? Ay, sir! Andam na inyong pamahaw ni Sir Alden, sir. Fried rice. May bag-usang luto. Init pa, just in case di ka ganahan og fried rice. Naa ang paborito mong Hungarian sausage, tortang itlog, og init nga sabaw sa baka. Og chapod nga akong giandam nimo. Maunay maayo sa hangover, sir, kaysa kape. Wa ka makauyon sa akong giandam nga pagkaon, sir. Magluto kog lain. Say it and I will cook it for you right now. Diin ka gabi. Hala? Same question sa imong gipangutana ganyan kadlawon, sir, sa imong pag-abot. Unsa? Nagkita na ta sa among pag-abot ni Bro Alden ganina? Hala, nalimot ka, sir? Hala, sayang nga nalimot ka, sir. Nindo, trabaon ta kaayo ang hapit nga nahitabo na to ganina. Oh, unsa? Ikaw na lay sulti, Sir Alden, oy. Lisura anang ako pa'y musulti, oy. Basin ingnon pa kung bakakon anang imong amigo. Tawgalan niya ako, sir, ha? Kung naapay kuwang sa inyong pamahaw, magpalayo lang ko. Kay maora ba'y sulti ni mo, Sir Direksa? Nga mawa ang kalami sa akong niluto. Kung magkaon kang magpaatbang ning naong ko nimong lisod drawingon. Enjoy the food, mga gwapong sir! Bro Alden. Unsa to yung gisulti? Ha? Unsa to yung gisulti nga nahitabo na mo ganinang kadlaw? Sa bagay ni mo telepon na ka, oy. Duka pa kay ko, bi. Da, off lagi ka. Tingog doon kay puspusta ka. Putlon bino kong tabag eh. Muring lang og pila ka ring. Dayon putlon. Murag i-reject ang tabag. Unsa man ba yuta eh. May ikaw busap ko kung adto ko man wag ka mamilvi. Unsa ka kung katong numero ay gamit ni Carla nga kung tawag ano? Bailensyo! Si Bisanto. Musuway ko pagpagisayad Bisanto. I'm sorry, Bailensyo. Kay for your information, di na ko tanod karon. Na-promote na ko, mangwalo na ko'y kaributan sa mga pangitabo din sulod sa karbon. Mao ba bay? Mao day sayo kang nakaligo. Nya, pilit ka hinapay. Oh, unsan man ka karon Bisanto? Chief ng stanod? O supervisor ka? Labaw ba na, Bailensyo? Ha? Floor manager na ko karon. Floor manager? Oh, floor manager na ko sa mga artista sa radyo. Ha? Kadiyat Bisanto. Nagkapamahaw na ka? Nagkapamahaw na ka, bay? Ano ba? Ilibrity ka, bay? Kay, wa ban sa ko pamahaw. Aw, ikaw man dayo wali pamahaw, Bailensyo? Ug di ako.
Ha? O klaro pag yun nga wala kay kaligo. Oh, Ato sa ko Benitio. Kay di ko gusto nga malate sa unang adlaw sa akong pagka-floor manager. Di na ko pakawawan si Director Francis Iliaga Ginhawa Dolphin Esparis nga maoy naka-recommend nako sa floor manager sa ilang recording studio. Bye na Benitio. Wish me luck sa akong pagka-floor manager. floor manager. Remember Benitio, floor manager ako ron. Dili na ko barangay tanod. Pre, si Batay. Libo ko na. Tinuol ka itong gisultin, may santo. O nagutman lang to. Unsa? Mao na bro. Imposible ha na bro. Mao lagi bro. Nga sa ato pa. Posible gid nga kanang tanang gisulti ni Carla sa mga nangagi panghitabo. Matag hubog mo. Tinuod na. Nga may nahitabo gid ninyo sa tanang higayong mahubog ka. Oh. Bro Alden. Bitaw. Kaya kung mo man ang malimod yung kas mahitabo, matag hubog nimo, posibleng nagsulti si Carlos tinuod. Bro, imposible kay na bro eh. Bisan pati nga sa akong kahubog. May numdum po ko sa babae nga ako ikauban sa kama oy. O niya, anong mga magkamahinom doon sa nahitabo gabi eh. Nga ako mismo nakasaksi mo ko sa nahitabo. Sa pagpatong mo kang Carla. Gibunlot mo si Carla, padong sa imong kama. Dayon, imong giuban. Gusto na bro. How much more na itong mahigayon nga nagkamata ka, nga hubo ka na, o kadog pa rin mo si Carla sa kama. Imposible lagi na bro. Imposible kay na. Oo, naranin mo, di ka mo to. Oh. Basta kaya ko, nakasaksi ko niyo kaganyan kadlaon. Gusto na lagi ana bro. Gusto na, okay? Bro, gabi bro ba? Hmm. May nahinumduman kong gamay. Ha? Unsa may nahinduman mo gabi? Ha? Bro Derek? Ha? Floor manager? Si Bay Santo? Imposible hagid anak good. Mao lagi na iyang gisulti na ko ba istoy. Floor manager na si Santo. Ug mao ko nung wasa katubag sa kupangutana bahin sa panghitabo sa carbon. Kay di na siya barangay tanod karon. Hambog siya ni Santo ha eh. Si Ray Santong bakakon ug hambugiro. Nasayop og hatag og pangaan sa binunyagan ang iyang ginikanan niya sa pangaan nga Santo. Kay bakakon kayo siya. Pero naghiskot siya og inilang pangan sa radyo. Nga mo'y nag-recommend niya sa pagka-floor manager ba si Francis Iliaga Esparis ko. Ha? Oo. Writer director man na sa mga drama sa RMN. Tinuod gyud lagi tingali ba istoy. Posible ha. Sige ba, maligo ko. Kuman, mamahaw ko ba? Kay muduty ka karon sa imong among insect, ha? Dili ba? Mubalik ko karon sa carbon aron sa pagkisusi ni Angela bahin kay Carla. Di ako na ba? Hala. Wa naman ni duty si Baydensyo sa amo niyang insect, sukad lang nawa ang iyang Inday Carla. Football magini si Baydensyo sa madugay ba sa trabaho ba? Hahay. Makabuang gid ang gugma. Mas maayo ra sang wa na ko manguyab oy, human sa akong kapakyasan sa akong gugma ni Inday Ingracia oy. Musta karon siya sa Japan sa? Pila nakakahapon ang iyang nauyab. Di na kumulis kong yabang apartment bro. Ma-extra pa mo ko sinina sa ako sa kanan. Dungan na taga to studio karon. Ha? Mukuyog do sa guni mo sa studio karon? Kita lang yun. Mo ni sulti ni manager nga kada adlaw kang pastambayon. Aron ko may extra roles, ikaw may kada. Aron madiscover ka sa ubang mga writers o directors. Pero wa pa man ko makapangandam bro. Wa pa gani ko'y kaligo. Oh, alas 10 pa recording. Mada pa. Ha? Kiring, Maligo na ka, sir? Andam na imong tualya og ilisan, sir. Carla, naraday ka diha, Carla? Ang angman og magpalayo ko nimo. Magsaok ra ba dayon ka kun mao na mangita nako. Madaot unya ng imong tingog. Ang pingin na imong tingog, sir. Kay mao na imong puhunan karon isip artista sa radyo. Ay, bahawa na diha. Kaligo na. Lagi eh. Sige, sa kusina ra ko, sir, ha. Mag-andam ko sa imong baon. Hoy, hoy, hoy! Ayaw ko pabaw na, oy! Sa gawas namin mga ni Bro Alden! Aw, di good.
Ayaw lang lagi kasuko dayon. Ayaw pangugat kay madaot ng imong vocal cords. Madaot na imong tingog. Ang pingi na sir kay gamit kayo na sa bago nimong career. Ang pag-artista sa mga drama sa radyo. Ah! Nigag yung bayanan na sa. Kita ka? Mura gid og labaw pa sa akong inahan kung mao'y makapahimangno na ako. Kid labaw pa sa asawa ko. Sila po so. Taro nga lang yung sultian ni mo good. Ikaw bro, pasalamat Sa ka. awa ko to. Magpasalamat ka. Saan sa? Nalayo man mo tanan nimo mahal sa kinabuhi. Apan naa si Carla nga nihulip sa tanan. All in one. Unsa? Unsa all in mo? May sama ka na kasabaan sa imong inahan nga murimay nimo sa tanang angan nimong buhaton. May aya ka na nga mayo kay matiman nimo. May kusinira ka na nga may muluto. Maid pa, hardinira, entertainer pa. Og lover pa. Puri kang heart. Bro, tarong good. O, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Ay, Good? good, ana, good. All around na si Carla, di ba? Nya, wa pag ka mag-sweldo na niya, di ba? Your heart beat to the beat of the drum. Kanta na. Oh, what a Okay, shame. kanta na. Uy. Someone. Oh? While you're here in my arms. Maayo da, mayo. Let's make the most of the night. Yun na pa. Dayang lagi. O, dayang, oh. We're gonna die young. Ano, natiorok na namin daw ni Carla. We're Ha? gonna die young. Mura nakadungog naman ko ang kantaha, bro. Ano yung gikanta, bro, ah? Wild time. Ngano, ngano? Ano sa... Mura gid, ah. Kadiyot lang, bro, ha? Oh, uy! Di Bro! alam. Bro! Asa koy! Asa... Kaligo sa! Balita ko sa recording, bro! Take my hand, I'll Ang kanta tinuod. wild side. Puro kanta ha. It's that last Pida ka ni Carla, eh. Siyay. keep dancing. Nahinumdum na si bro Derek bahin gabi, eh. I hear your heart beat to the beat of the drums. Oh, what a shame that you came here with someone. So while you're here in my arms, let's make the most of the night like we're gonna die young. We're gonna die young. We're gonna die young. Dayang, ha? Young hearts at our minds running to Hoy! ay, kagwang. Si Kagwang. Sir, may tuyo ka? Hindutan ni mong kanta sa. Nagpiyong-piyong pa yung kang kanta, no? Huwag ka nang silhig. Ang imo pag yung gihimong gitar. Nindutan ni mong tanahon sa. Kuan sir kanang manilhig manggudta ko sir. Ah, manilhig ka. Mao di ang gihimo ni mong gitar ang silhig. O, Oo sir dito kay kang paminaw na. Murag master kay ni mo ng kantahan, no? Oo sir kay gipracticean man na akong maayo sir. Akong pangandam sa mga emergency nga kinahanglan ko mo perform. Mukanta ba sa magabi eh. Ha? Ay, Usa? Usa to? Sama gabi sa bar? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!